Nagkanta-kanta. Pinakanta-kanta pa. Utatirayo ba? Agyo utatirayo. Good morning guys! For today's video kay naataog Sky Park. And sa diri nga part guys kay na mga battery car ang bayad ani kay 100 yen or 200 yen. Isa dra ana guys then pinduton ang start mudaga na dadso na. Sa una gamay pa sa queue guys kay kaming duha mo sa kay ani sa karon kay dako naman siya gusto ni nga siya na lam daw isa. Wala ka mga bata ani nga time diri guys kay medyo tugnaw naman good ka bantay mo ang mga dahon ay nga nag-change na ang color kay autumn naman diri sa medyo tugnaw na. Nakauna guys ang general aircon diri sa Japan guys nagsugod nagkabugnaw ang kalibutan diri. Anja syempre mo apil pud og bike guys kay atong challenge atong self kung kabaw pa ba ta mo bike kay kabaw man ko ani mo bike sa una guys katong trainee pa ko kay no choice man mi ato sa una kay wa man mi sagdanan so kinahanglan jud mi magbike. In fairness kabaw pa ko mo bike. Nindot po diri magbike guys kay hawan ka adto pwede po ni diri praktisan. Nada ni bayad diri guys, ang 30 minutes kay 300 yen. Ang 300 yen guys, kung i-convert to peso kay 114 pitot pesos. And yes, this time kay enjoying the moment with my son. In the day nga part guys, kay upward slope ni, medyo lisod sakit sa tiil ni guys, inigsikad. Pero gambari masyo. Anja kabantay mo na guys, daghan ka jug sagdanan di ba? Kanatanan pwede na nimo sakjan for about 30 minutes. Anja sunod guys, kay kanina pud amang sakjan. Nang kakatayo ang gore. Inza kanang nagsagit-sagit sa queue guys kay nagkuman na siya kanang use kay i-push daw. Then ang magari guys kay liko daw, liko. Inza diri po day nga Sky Park guys kay na mga airplane nga mutugdang murag tabanog lang ba gipalupad. Bitaw na airplane diri guys pero inside Japan ra ni siya. I no. Akka cycling 一緒にやろう後で。もうこれ終わったらサイクリングにするからね。頑張れよ。さてじゃん。曲がれ、曲がれ、曲がれ。どこ曲がる？あかんもつけないように。ああ、お、そこだ。Oh. Hey, din sunod guys kay ari na pud mi diri sa bike tagsa na mi og bike inja as a vlogger kunuhay ko ani nga walay cameraman so sariling sikap yarn. Dali ra kajong panahon guys pa magtanaw ko ni Akio dali ra kadyo sa janing dako sa una na pa man nasud sang tidjan ja karon kay kabaw naman mo bike. Anyway nindot man view diri guys hawan ka adyon ja kung nature lover ka kay ganahan sa jud ka diri kay makita nimo ba nature na daghang kahoy inja nindot pud ani nga time guys kay autumn nag-change na ang mga color sa dahon guys kabantay mo ana nag-red na anja na apoy nag-yellow didto pero di pa kadyo ni guys pag ari na mo pero kung kanang kalagitnaan sa autumn jud guys kay mag-change yun ang ihang color ani sa mga dahon guys.
道ない。 Ning balik miya ni guys kay dead end. Gisudlan ni Akio anay agianan di nami makalusot so diri mi sa pikas na pud. Diri day sa Japan guys ilang mga bata diri kay bata pa lang kabaw na magbike guys. Gina-practice na dyan na sila nga makabaw og bike kay nig-eskwela nila sa elementary kay ang uban kay magbike ra na kay as much as possible daw dapat magbike sila or maglakaw sila gikan sa balay padong sa eskwelahan depende na lang na sa parent kung hatod sundo ba ang bata. Pero kasagaran diri guys basta elementary na ilang anak kay maglakaw or di magbike. Then pag humana mo bike guys, gipanggutom so niare mi og yakisoba restaurant. Mo ni lang yakisoba guys, unsa kami pay muluto pero nana ni flavor guys, karaw-karaw na laman ni taman maluto. And it's done. Let's eat. Then kani guys kay okonomiyaki pud niya tang ibutang diri sa init kay para maluto. Ug sa dihang wa na mo nabutangan og mantika guys, kabantay mo ay nang pilit. Almost done na siya guys, pero don't mind nga wa na forma kay di man mga professional maker. Importante na luto, inja inikaon mabusog. And that's it for this video guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.